Niyata karon sa Stonebridge sa sanctuary, sa bird sanctuary. Gani ang galing ari karon lugar kay wa pa mo gamay ka good niya. Daghang kayong isda oh. Sus. Grabe ang nature. The best. Thanks God. So karon mangari na may paingon. Ano lang Stonebridge taas pod pila kani ka abot pa kani kilometers. Ano na ilang gam bati na daghan kay isda oh. Pangan may tawag ni pangan.